So hello guys, welcome back to my channel. This is Kuya Rence and welcome back to my channel. So ngayon guys ay pupunta kami sa church. So kasi guys, we are listening seven last words of God, or sa Bisaya pa guys is pitong utos. Bisaya Bendigo dong. Pito. So basta 7 siete palabras. Kasi guys, yung purpose namin doon kung bakit ako pupunta sa church ngayon is we are listening lagi. Wow. So we have guys, kasi tayo doon. Makikinig tayo sa pulong sa Diyos. So the 7 last God's words. So alam naman natin guys, ngayong araw na to is Friday or mahal na araw o basta. So kaya kasi guys, yung purpose talaga doon kung bakit ako pumunta is makikinig sa mga pulong. Tapos din guys, yung kaibigan ko si Renato Adventurer is nangingi siya ng tulong sa akin na bivideohan siya kasi guys, dahil kabilang din siya guys sa magbabasa o magbabahagi sa pulong sa Diyos ngayong araw na to. Kaya I'm so excited naman guys kasi yung kaibigan ko mismo is kabilang siya doon. So kaya pero natin guys mamaya yung videos niya pagkatapos nito, kasi guys pag malapit na ako makaabot sa church guys is hindi na ako maka-vlog kasi baka pagalitan ako guys, kaya na sa mga kagawa doon, kaya baka bawal. So kaya i-insert ko na lang yung video ni Renato Adventurer doon sa kanyang 7 last Gods of Words. IKAAPAT siya guys sa 7. So IKAAPAT siya sa pagbasbas sa ating mahal na words or mahal na basta mahal na letra. Diba yan? So tinaran si Renato Adventure guys. So maraming salamat at so happy Friday everyone and happy anong tawag dyan guys? Basta it is Friday. So ayan, so good, keep watching guys these videos of Renato Adventures. So let's go. Ang IKAAPAT nga pulong. Diyos ko, ngano kibiyaan mo. Manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkatutok, nalukop ang kangit at tibok David nga milungtad sa 3 ka oras o sa pagkalas 3 mitawaw si Jesus na magkusog. Lima sa magtani nga sa taba, Diyos ko, ganong ibiyaan mo ako. Palihok maglingkod ang tanan. Unyami kusog ang singgit ni Jesus nga mingon. Iloy, lima sa magtani. Nasa ito pa, Diyos ko, ganong ibiyaan mo ako. O sa kasinggit sa pagmay, o sa mga pinakasakit, sa itong Ginoong Isus samtang nagpitay, siya mag-auulang malabag sa krus. Tapos niya giantos, na may pagreklamo, na pinagkabukat ng klase ng pag-imaraot, pagbugal-bugal, pagpaglibak, pagpagdaon, sagpa, luha, kulata, kasi
Sanglit ang Diyos Amahan o ang Diyos Anak. O sa lamang si Jesus mismo mingon diya sa Ebanghelyo ni San Juan 10:30. Ako ang agamanahan ng sala na nagpasabot kini among singgit sa pagmahay o sa lamang katawhanon o pagpalayan sa pagbati sa usa ka tawo ng piniyaan. Nakasinabi ka na ba na ikaw ang ibiyaan? O nasinabi mo na ba tumang kasakit kumikan sa pagbigas o sa kahinigong pa? Nindot na mawalandoon ang pulo ng pagbiga mapapalayo o kondistansing. Sikat kaayo karon o panatlo madungog na ito bisan asa mapulong na social distancing. Kung linawas na pagdistansya sa usak-usa, gumikan ining pandemya sa merkado, opisina, sa simbahan, o sa bisan asa kita ang pagdistansya. Alang sa kayuhan ta, o galing, dagan ang nasakitan tungkol kay dagan sa atong mga kalihukan o selebrasyon no nato masin natin tungkol sa kahinahanglan kitang mo distansya. Sa usag-usag, sama sa panagtapok, aron sa pagsaulog sa mga adlaw nga natawhan, sama sa pagtapok-tapok, hudyaka, kanta, sayaw, inom, aron sa pagsaulog sa mga pista o kalungsuran, baryo man usil o sa baryo usil. Sama sa face-to-face na pagtungha sa eskwelahan. Dagan ang sakitan, gumikan sa obligado nga papalayo o pagdistansya sa usag-usag. Apan, nasayod magkamo kung unsa pinagkasakit nga matang sa pagdistansya o pagpahilayo. Mga binati kong mga igsoon, mga tinubos, nahitabo mo sa mga pinagkasakit nga pagdistansya o pagpahilayo sa niyang ipanala sa Diyos Amahan, gikan sa langit ang iyang buktong anak. Sa dihang gitugot sa Amahan nga mahilayo kaniyang iyang pinanggang anak aron sa pagtubos kanato. Siguro dili na maisip ang kasakit nga gibatin sa Amahan. Sa dihang nahilayo kaniyang iyang buktong o pinanggang anak. Unsa pagkaha sa dihang isalikway, gibiyay-biyay, gibawas-tabasan o gilansa ang iyang anak ibis na tatawaton o higugmaon. Kay unsa man di ay ang inungdan mo sa pagpinala sa Diyos Amahan sa iyang anak nanhig ka nato. Mga igsoon, kung mga wala nila ay nang inungdan nga anong presidel ang Diyos Amahan sa pagpadala sa iyang buktong anak, dinhi ka nato. Juan 3:16, tungod kay kumbang Diyos ang kalibutan, iyang ipadala ang iyang buktong anak aron sa tanang mong kaniya, dili maalaw kung dili makabaton sa kinabuhi o katapusan. Kasado pa, kung man nagtukod sa Amahan sa pagdala sa iyang anak, dinhi ka nato. Kung mga hinungdan nga anong pitugot ang Amahan na may layo ang iyang anak, gikan kaniya. Bisan kini sakit ka dili kayo nalim sa bahin sa Diyos Amahan. Na nagpasabot ka kaduna na ay kahimdang o
bisan sakit, bisan sa kamingaw, giadto sa atong mga frontliners, kinintalan, tungod og alang sa nagkugugma sa ilang pamilya. Sa mga nagpasakiton, doon ay usa ka istorya sa usa ka nurse nga nagatiman sa mga pasyenteng nagpasakiton og COVID-19. Mipahugaw siya sa ospitale sa iyang kahingawa o kabalaka nga basin dili niya matiman o mawanan ang iyang tali-anak na nagpati nga asawa. Kinsa nagmablaw sa ilang kinuha nga anak. Tungod kay siya ginadaan sa pag-uli sa iyang pamilya, bumikan sa iyang trabaho, isip negatiman sa mga nataptan sa COVID-19. Dili siya makatulog, bumikan sa iyang kabalaka sa kahimtang sa iyang asawa. Mga posibleng mga anak sa dili pa matagnan, natagna o panahon. Og tuod man, nahitabo kayo na iyang kahadlukan. Nanganak ang iyang asawa nga wala siya sa iyang kiliran. Kaya naa siya sa kwarantina. Dili siya pwedeng mugawas sa lawat, din siya ki-isolate. Aron sa pagatiman o paguban sa iyang asawa, ngadto sa ospital utang balanan. Sa iyang mga pulong, Padre, dili na ako mahulago ay ang tumag kabalaka o kahingawa. Ni atong gabi nga nanganak ang akong asawa. Kawala ako magkaulong kaniya, samtang isinati niya ang malisod na kahimtang pagkasakit isipon. Nawala ako'y natabang sa akong asawa. Bisa na lang ang akong presensya. Apang giantos ko kinintanan nga kasakit o kahingawa. Tungod sa gugma sa akong ipanupaan na trabaho sa pagatiman sa mga masakiton. Bisan taliwala sa hulga sa kamatayon. Ang maong kasinabdian o sa lamang sa dagang kaayo na sakripisyo sa mga frontliners. Sa ilang mga pag-antos sa kasakit na mapahilayo tungkol sa gugma. Apan, adto na layo sa nagpahilayo sa pagdistansya na dinasikan sa gugma. Daghang siguro kanato nga naglibog o natingala kung anong nakasinggit si Jesus. So sa kasinggit sa pagmamahay, ilon, lima sa bagtani, nga sa ito pa, Diyos ko, gano, ibiyaan ko. Apan, kung ato pamalandungan, pag-ayo, kay mausinggit o pagmamahay sa napagpiya sa mahal kang Jesus. Usa lamang kini nga katawhanon na singgit nga nagsumada o naglangtog sa dapat patong-patong, nagsunod-sunod nga pagpiya sa mga tao nga gimahal o gialagaran si Jesus. Kaysa wala pa misinggit si Jesus o Diyos ko, nanong gibiyaan mo ako. Pagkadaganasan, pagpiya ngayon na sinati, na makauula ang halok ni Judas Iscariote. Nga tibaan sa pagpiya o pagbaligya kang Isos nga nagmahal o nagpili kaniya isip usa sa iyang mga apostoles. Ang paglimod ni Pedro kang Isos sa magkatulo, timaan sa iyang pagsalikway o pagpiya kang Isos.
Bisan man nakahibaw siya, ngayon itugyan ng kamatayon. Sa usa ka tawo nga inosente, o pagkabungog niya singgit sa pagpiya mismo ng tao nga nagtabangan ni Jesus. Ilansam siya sa cross. Mga igsuot tinubos. Pila pa ba usap kamahigayon nga atong gibiyan si Jesus sa pagpakyas nato sa atong mga saan nga dili na magpakasala pag-usap. Dili ba utang siya nga atong gibiyan sa pagdumili nato sa atong kagalingon, sa pagsimba, sa pagkalawat, labi na sa adlang Domingo. Dili ba usap siya nga gibiyaan sa paglikay-likay nato sa sakramento sa kapisal o pagkihiniuli. Dili ba siya nga gibiyaan o sa atong pagdumili sa mga tubang, sa mga kabus, maundagway ni Jesus sa kalibutan. Hinabilaan ni ining panahon sa pandemya karon. Dili ba usap siya nga gibiyaan mga igsoon unsa ka gibati sa Ginoo sa pagbiya sa iyang mga tinudlan. Ug sa atong pagbiya kaniya, siguro nabati atong Ginoo malaong nga sabay sa pagkibiniyaan. Ang malaong nga sabay sa silikway hinungdan nga wala niya kapugni ang iyang kagalingon sa pagsingit ibabaw sa cross. Lima sa bagtali nga sa tapa, Diyos ko, ganong tibiyaan ko. Palihog manindugan ka lang. Langit mo na akong namahal. Salamat sa iyong pagpabuhos sa pag-anto sa nagasakit. Aron kami maluwas. Salamat Ginoo sa iyong walang pagpiyang kanamo. Bisan pa man sa iyong pagpiyang kanimo, pasilungan kami, Ginoo. Sa talangin ngayon nga kami matalikod o pagpiyang kanimo. Kami ang hinaot ka unta sa iyong nakong kaluoy. Padayon kang magauban kanamo. Labi na niining panahon sa krisis o kalisod. Hatagi kami, Ginoo, daghang grasya. Na kami magasuman kanimo sa kanunay sa mga ikaw nagpabilin ka namo sa tanang panahon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. So ayan guys, so welcome back to my channel again. So ayan guys, tapos na rin guys ating panonood sa sa 7 the last God of Words. Ewan ko basta yan. Kasi guys, yung ko guys, yung videos for today is 4 lang yung nakuha ko, ika-4 lang yung kinuha kong video kasi pag lahatin natin guys is nauubos na yung storage natin sa cellphone. Kaya yung video ko ngayon guys is kaibigan ko kasi siya ay kabilang din sa nagbabatbatan sa pulong sa Diyos. So tingnan natin guys siya at tingnan mabuti at pakinggan kung grabe ang ganda talaga ng guys ng kaniyang So narinig mo ninyo guys yung video niya. So grabe no, nakakaiyak. So ayan nga guys, so andito tayo sa bahay. So nakikita natin guys na medyo madilim na. So andito ako sa harapan ng ng buwan kasi para yung natin camera is makikita pa rin. So ayan nga, so happy good Friday everyone. So I hope na-enjoy yung pag nyo guys, pag fellowship sa inyong pamilya at sa friends at sa Panginoon. So ako ay nagpapasalamat sa lahat sa aking YouTube channel sa tumingin, sumusuporta at naglablaban sa aking YouTube channel. So before tayo mag-end guys, is shout out muna natin si Ma'am Caroline sa Kabig family at Selomen family from Carmen, Bohol.
Ayan, maraming salamat Ma'am Caroline, Kabig Family and Silomen Family. Maraming salamat Ma'am sa inyong suporta, sa inyong pag-share, sa inyong pagbibigay gugma sa aming channel ni Renato Adventure. At ako din ate, napapasalamat na nakita kita sa Carmen Bohol. At nag-communicate tayo sa each other, naka-fellowship to each other. So ako nagpapasalamat at God bless din na dumating kayo ni Ma'am, yung kasama mo si Ma'am Rose. Iwan ko anong pangalan, basta God bless kami ni Renato Adventure kasi may nakilala kami sa Carmen Bohol na sumusuporta sa aming YouTube channel. So maraming salamat Ma'am, God bless yung pamilya Ma'am Caroline. So sana ay magpatuloy ka sa aking YouTube channel at kay Renato Adventure din. So God bless, so maraming salamat at enjoy your day. So bye bye. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah.